Okay, live ni. Oh. Kaya ikaw na live. Kaya nagtuo ko nga kanina itong live material. Pero kay hidang ko nga ni display. Ingon man ang yadang ko nga ang pagbasa sa Bible adlaw. Ay ganing pagbasa na to sa Bible karon isa ni siya katahas na to na mabasa na to cover to cover yun ang Bible. Sige kita basa pagsalo hindi basa sa panahantod na kabisado na to ang tanan ng mga diskutan diya sa sulatan. Dili kong labay ha. Kaning Bible sumala sa akong Ginoo. Sumala sa istorya sa Ginoo. Dan kung siya dili siya pwede basahon kung adlaw o gabi. Ang pagpasayandam ko na kanito mong live ka adlaw basahon. Kaya ano nga mumatch ba na anabang ito kalimat on Bible ko na itong ibasa. Ito ba mo? Sa inyong mga ilhanan na ang Diyos kabasa ang kalimat on. Sa una kang Noe. No? Isugod niya ang salapati. Una, uwak. Ang salapati, dayon. Uwak. Una, uwak. Uwak mo balik. Kung isugo ang salapati. Sa unang balik sa salapati, wala pagkatangag dahon sa ulibo. Pag ikaduhang balik sa salapati, katangag na o dahon sa ulibong alunhaw. Basa sa minuwi, nga naanay malanayo ka. Maong na, aling kalimutan, masahon na to. Basa ka mga kalimat ko. Muna'y unod sa akong puto. Hindi sama sa mga ordinaryong masasangyaw, sama nila ni sama ng kibuloy, mga ibang masasangyaw pero mga pari, mga theologian. Ordinaryo na silang masasangyaw. Ordinaryo lang. Nganong nanong niingon ko nga ordinaryo kay kanang ilang ito na mga filosofi, mga kung saan pagdipinsa, saan pagtuis, o saan pagtabon, inana, delikado maguna. Kung inanao na ito pagtuon kay ang Ginoo magpadala ang tao sa kalibutan na suguon. Tao man yan ang suguon. Rihan ni Elias o ni Moises. Tao dito sila. Sa wala pa makuha si Elias o si Moises, doon na na'y kasulatan, doon na na'y Bible, doon na na'y Biblia. Ang Biblia, maukat kong gisulatan sa pulo kasugo. Kabalauran, tulumanon, kung mga sugo, sama sa basa na to sa kanang Exodo 29. Diba, kahisgot diha na kanang panganay, kanan na magbukas sa kaluangkan, ako halad na dito sa Diyos. Muna siya mga naasa kalihukan sa mga anak sa Diyos, sa kingdom of grace. Sa unang panahon, daghan kaya, hindi ka magbukbo, sa bisan unsang dagway, na tuas ay taas, sa langit, sa yuta, sa lalong sa yuta. Muna yung mga kabalauran sa Ginoo. Kunya, ang mga dinikanan anak sa una, katong mga nahimong mga anak sa 40 katuig dito sa Sinai, mo ko'y nakatimaan anang kabalauran sa Ginoo, kabalauran ko mga sugo.
sila'y nakatimaan. Maong kanang pagtulungan sa Diyos sa mga ng Ten Commandments, nadala din na imong tradisyon. Bisan kagtong pista sa tinapay mulay libadura, nahimo to nila nga tradisyon. Kanang pagpahulay sa adlaw nga ikapito, nahimong tradisyon. Kay tungod nga mo na ilang gobyerno. Mo na gobyerno sa unang panahon na gobyerno nila. Kanang panganay, iyaha. Mananap itaw, iyaha. Kanang sa adlaw nga ipapahulay, manirado sila. Walay mo gawas. Angkod nga, sa dili pa mo intra ang adlaw nga ipapahulay, sirado sila. Mabre sila, humana ang adlaw nga ipapahulay. Muna ilang mga balaod sa una. Karon kay, nagkaguliyang man ang mga tao. Ay sumala sa inyong ibasa diha, ang tugon sa Ginoo, dili ka mo makigsabot o makigsandurot sa mga tao sa yuta. Kung sa pasabot ato, dili mga tao sa yuta ay naniyuta. Dito sa Kanaan ilang agbuan. Ay sila lahi og Diyos, munay buti pasabot sa Ginoo. Kung magsabot mo nila, makigsabot mo, mahimo na ang inyong litag. Ano may mong litag? Ay amigo naman sila, amigo naman. Kunya, itugon sila sa amahan na ang ilang mga anak na dalaga, babae, lalaki, o litaw, dili ninyo kung agtong kaliwatan na kay wakto sila nagbatasan sa Diyos na Diyos ni Abraham ni sa Yakob. At pan kay ilang man ang isupa, nagninyo man sila. Maong kuan kaning gibiyaan sila sa Diyos. Dili na mo dikta ang Diyos nila. Hangtod na nakasala si Salomon. Nakasala ni Salomon sa tuig 997 ang Israel na duha ka bahin. Dito ni Roboam nga anak ni Salomon o Jeroboam nga uliko ni Salomon. Nabahin dito ang mga tao ang samok kadautan kay kadtong nasakop ni Jeroboam. Nasimba naman ang Diyos ito sa Betel. Kaya nagbuhat man si Jeroboam ng Diyos na baka ito sa Betel. Niadto ang mga Israelitas dito nagsimba, dito naghalad. Una nga iparadaan sila manluluwas. Wa sila kalibutan. Nga dunay o sila nitro sila nga dunay maabot nga ilang dunay sinugo ang Diyos nga maabot nga mao si Propeta Elias o ang Misayas dunay ilang na baluan nga maabot ito karon kay wala man di man kompleto di man detail ang pagsulti sa Ginoo di man na detail musulti ang Ginoo na pero di niya i-detail ana dili. Kay aron aw kay nganong dili niya i-detail? Tungod kay ka ng Diyos, nagtakuban ka ng Diyos. Gatago ng Diyos na gatago. Dili kayo mong padayag din ng Diyos anak. Mo gani nga, ang imong basahon sa 16:20 sa Mateo, ningon si Jesus diha nga, ayaw ninyo isugilon kang bisan kinsa nga ako mo ang Kristo. Ay dili pa ito panahon. Ano ba'y panahon na nakon ang Diyos para magpadayag siya sa iyo galing. Mao nga pagbuhat ni Elias sa lawas na Juan Bautista, o wala nila pilhi. Wala mailhi nila kay dili man mao ang ilang gihulat. So kuwahi man ang ilang gidahom sa aktual nga niabot. Kay ang ilang una-una pag-ingon sa propeta na si Elias ipadala, ilang una-una katong yung Elias nga ni kaya. O kanang Elias na nisulat sa ikaduhang mga hari kapitulo 2. Munang Elias katong panahon ni Akab hari sa Israel. Kung ba literal o literal man kay dili man may niabot nila
Di man nila gidahon kayo, lahi magnaong. Unya, nakailaman sila, nagkanto siya, natao ni Zacarias. Anak ni Elizabeth. Alam na una, dili na ito matao o balik, tao man ito ni kaya, physical man ito ni Saka. Pinagis alimpulos. Maong kuan kanang pagsabihan ni Juan Bautista, di pasubuan sa mga saserdote, sa mga parisyo, sa mga eskriba. O ilang ipasubuan, anong pamutangon siya kung ikaw ba si Elias? Hindi na yun si Juan. Ikaw ba si Kristo sa dili? Ikaw ba si Elias ka ba? O ba sa dili? Propeta ka ba? Dili. Munang wala pag-uli sa mga Israelitas at yung mga taong sinugo, wala sila ikatupan na content sa to si Juan. Wala sila ikatupan. Munang nagpamili sa mga una-una sa mga parisyo nga kato si Juan, ito siya si Elias. Wala sila makaila. Nagpamili nga wala nila mailbi ang Elias. Karon kay niabot man, i-explain man ni Jesus kung inyong basahon sa Matthew 17, G sampai sa 13. Ingon diha, nan, no, ato basahon ni ha. Kani nga, ako ngayong kalainan, natong taparon ang kaalam nga, minug na sa kanang tinunan ba, ng tinunan, kana bang study. Layo ra, lahira tayo, i-compare mo sa gasa. Kaya kanang gasa, law na, di na siya mo match sa kahibalo sa tao. Dili mo match. Kaya kung ano itong gasa niya, kanang gasa, kanang igasa sa Ginoo, dili man ang kaalam nga na ninyo, na aning mga pastor, na aning mga pare, na aning mga founder nga ambisyon. Kaya na mag-eskwela kag theology. Ambisyon man na nimo na aron ka mahibalo. Kunya ang mission nimo na mag-eskwela kag theology to depends your faith. Para dipinsahan, pamabugaduhan mo ang faith nimo. Mo nay ano na. Karon kani sa Ginoo kay itugan man ang tinago. Tinago man kanang gasa sa Ginoo. Kanang mubuwa sa kalibutan ang sulod sa utok ana tinago sa Bible kato mga tinago. Revelation of one kaning secret sa Diyos. Sekreto. Munang dili siya mo match. Asa akong Bible na ko. Palihog lang ko na ko. Bible o katungkuan para Itong ilo ba din kaya na lang. Muna ito ang one karon muna nga dili mo match ang kaalam nga diya sa espiritu o kung imong i-compare, imong ikumpara sa kaalam nga study. Muna nga kanang magkailanan si Kristo lang kanawan ninyo ha. Kadtong ko ang si Elias niabot si Elias kay kung imong basahon sa Matthew 10 o Matthew 17 hangtod sa 13 kung basahon wala ko na kong Bible. Ato ani nga dili ta mo dili ta tigani-gani ang mga tao kay kanang muduo na to lambag ko nga tao. Unang gabag ko muna ako ang dawaton. Dili ta tigdawat-dawat ang mga gabag ko kay may kapuslanan na. May ko na diri makahatag na nato og kahugaw. Makahatag og kasamo. Sagdan lang nato hangtod na mamuli lang nga ang Ginoo may
Hatag muna sa tao. Una nga, ang itunan anay mga Katolik Pitipindir, dipinsahan ng pag-uo, pananampalataya. Kanya, ano na, kaning filosofi, debate, may sila debate, no? Katong debate po nga, katong debate na po nga, tabon-tabon, dili itong revelation what is truth. Ang ato yun, kung tinuod, dili. Oh. Tanawan ninyo, taning malakyas. Laro kayo ng malakyas, no? Naraw. Si Propeta Malakyas ni. Gani, katong ang title aning kapitulo 4 sa Malakyas, araw, ang adlaw sa Ginoo, ang ikaduhang pag-anhi ni Kristo. Ikaduha naman to. Si Elias moabot pag-usab sa dili pa moabot ang adlaw sa Ginoo. Si Elias yun ang moabot. Dili kay naisama ni Elias na moabot. Unang ang ilahan ni kay di man lagi mo o information, ilang yung pangitaan ni paagi na unsa ko ni pagtabon. Kita dili ta na. Ayaw din ta kay mudaog mga itas katarungan, pindi ta dito sa Ginoo kay binutbot man to ni kabunan. Pindi kas Ginoo. Silot gihapon ang mahitabo. Pindi balag mapildi kas katarungan, ang importante tinuod ang imong giistan. Anak. Nah, sama ni karon oh. Ani karon akong ipadala kaninyo si Elias ang mangalagna. Sa dili pa moabot ang dako o makalibisang nga adlaw sa Dios. Kinsa ipadala? Si Elias. Unya unsay tahas kung si Elias moabot? Kanang ipadala. Kung sa may tahas anak, ilapos na to sa size. Ug iyang pabalikon ang kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa mga bata. Kung sa'y tahas, kanang Elias kung abot na to, ikaduhang pag-anhi ni Elias, ang tahas niya, iyang pabalikon ang kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa mga bata. O ang kasing-kasing sa mga bata ngadto sa ilang mga amahan. Tingali niya, ako mo anhi, kung samaran ko ang yuta, pinaagi sa pagpanghimaraot. So, nahulat ang Diyos ani og time. Natuning tanawon, kinsay hari sa Israel aning panahon na. Ang gugma sa Diyos alang sa Israel. Ang mga sala sa mga saserdote sa pagkahiuli. Sala man yung sa mga saserdote na karon ato ipadayon ni. Nining ipanahon na niabot ang panahon na si Zacarias bana ni Elizabeth. Si Zacarias nga saserdote sa laray ni Abias, siya mo'y naigo sa ripa nga maghalad og insinso sa halaran. Saan itong siya naghalad dito sa halaran? Itungha ng manulunda sa Diyos. Diyos to, dili manulunda. Dili kay manulunda na itungha dito. Ay walay manulunda na makahimo sa Diyos nga sama sa iyang gisulti nga kuan kaning atong gisulti sa Diyos. Tanawan ninyo sa atong basahon niyo sa Marco Lucas 1:5. Sa mga adlaw ni Herodes nga hari sa Judea, dihay usa ka saserdote nga giganlan si Zacarias
sa laray ni Abias, ug siya may asawa nga usa sa mga kaliwat ni Aaron, ug ang iyang ngalan mao si Elizabeth. Sa atubangan sa Ginoo sila pulos mga mataro, dili masaway sa ilang pagawid, diha sa tanang kasuguan ug kalagdaan sa Ginoo. Apan sila walay anak, kay si Elizabeth apuli man. Ug silang duha tag-as na kayong panuligo. Ug samtang si Zacarias ingon nga saserdote nag-alagad sa atubangan sa Dios, sa diha nga maoy na nag-atiman ang iyang laray, sumala sa nabatasan sa pagkasaserdote. Siya maoy nahitungdan sa ripa aron sa pagsulod sa templo sa Ginoo o sa paghalad sa insinso. Ug dito sa gawas ang tibuok panon sa katawhan nag-ampo sa takna sa paghalad sa iyang insinso. Ug dihay mitungha kaniya nga usa ka manulunda sa Ginoo. Manulunda kuno. Nagtindog sa tuo sa halaran sa insinso. Di man manulunda ng wanha ng halaran, Ginoo man yun. Kana man yung Diyos. Pero dire ang i-describe dire manulunda. Pero Diyos ito kay Diyos ng anha diya sa halaran. Dili kay lain muadto dito. Muna nga, pwede ganit na to koreksyonan ng Bible. O si Zacarias na kulbaan sa iyang pagkakita kaniya ug giabot siyang kalisang. Apan ang manulunda mingon kaniya ayaw kalisang Zacarias. Kay ang imong pangamuyo na dungog ug si Elizabeth nga imong asawa mag-anak og usa ka bata nga lalaki alang kanimo ug paganganlan mo siya Juan. Ya, manulunda lang to, makahimo dito tangga na. Mugdang ngalan, makabutismo nito ngalan, makabunyag nito. Oh, dili na pwede nga magbuot ay siya dito sa man, nagsabot sila na. Dili na mo'y buwan yun. Ang kurit kita ni, bisan kong isulti ni direct manulunda. Pero, ang istorya nga manulunda ni, katura mga na-describe si Lucas. Hindi manulunda. Pero tanaw nimo tong aksyon sa diingog manulunda, dili siya manulunda nga tao, nga anghel, nga kanang gingon nila nga kuadra, no? Dili na mao. Diyos gito, Diyos gid siya. Ug mabatunan mo ang kalipay ug pagmaya. Ug daghan ang magakalipay sa iyang pagkatao. Kay siya mahimo man nga bantugan sa tubangan sa Ginoo. Ug siya dili magainom og bino ni sa ilimnong maiso. Ug siya mapuno sa Espiritu Santo bisan pasukad sa iyang pagkahimuso. Naana diri ang tahas. Kinsa po na to ngalan sa bata nga ipakatao? Juan. Karon, aritas 17. Ug siya si Juan magauna kaniya diha sa espiritu ug sa gahom ni Elias. Timan niya, ato di ang lawasa, ang iyang espiritu, mao ang espiritu ni Elias. Kaya di man na mainom ang tao ng espiritu. Patay man ang lawas ug ang espiritu. Ang espiritu mo maghatag sa kinabuhi. Wala ng espiritu, patay ng lawas. Sige, padayon ta. O siya magauna kaniya diha sa espiritu o sa gahom ni Elias. Aron sa pagpabalik sa mga kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa mga anak. Diba, mamanitahas ni Elias diri, oh? O iyang pabalikon ang kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa mga bata ug ang kasing-kasing sa mga bata ngadto sa ilang mga amahan.
Sa to pa, kaning Juan nga matao, mao ni ang gipanagna na Elias nga moabot. Nanuman, imong tan-awon ang buhat. Mo gani nga ingon si Kristo nga maila ang kahoy kanagi siyang bunga. E kanang bunga na to ato mang buhat. Binuhatan na pasabot ana. Sao na? Kaniya karon akong ipadala kaninyo si Elias ang manalagna. Sa dili pa moabot ang dako ug makalilisa nga adlaw sa Dios. Ug iyang kinsa tong giingon nga iyang si Elias pabalikon ang kasing-kasing sa mga mahan ngadto sa mga bata ug ang kasing-kasing sa mga bata ngadto sa ilang mga mahan. Munay taas ni Elias o tanawa diri sa city. Ug siya magauna kaniya si Juan diha sa espiritu ug sa gahom ni Elias. Tanawa ha, atungos mo balik. Aritas Lucas 1:13. Apan ang manununda miingon kaniya, ayaw kalisang Zacarias, kay ang imong pangamuyo na dungog, o si Elizabeth nga imong asawa magaanak ug usa ka bata nga lalaki, alang kanimo ug paganganlan mo siya Juan. 17. O siya magauna kaniya. Kinsa nang siya? Magauna kaniya diha sa espiritu ug sa gahom ni Elias aron sa pagpabalik sa mga kasing-kasing sa mga mahan ngadto sa mga bata ang ngadto sa mga anak ug sa mga masupilon ngadto sa kaalam sa mga matarong aron sa pagtagana alang sa Ginoo o sa kakatawhan nga inandam. So, diyan mo makita ang aktual. Ang aktual nga buhat nga Elias, ang makita sa aktual, si Juan. Karon, niabot ang panahon nga si Juan nadako ug nagsanyaw sa maayong balita dito sa Kamingaw. Kunya dito sa iyang pagsanyaw, gipadad-an siya og mga sinugo. Gikan sa mga parisyo, mga eskriba, mga sadusyo o mga saserdote aron sa pagpangutana kung kinsa ba siya. Eh wala may lain gud sila nga magbuhat katulad ng Elias. Munang ipasuguan siya kung kinsa siya kay aron mahibaluan nila o kinsa si Juan. Kinsa po siya na ba itong Elias? No? Kung basahon, Juan 1:21. Og sila nangutana kaniya, unsa ka man di ay? Si Elias ka ba? Siya mingon dili. Ikaw ba ang propeta? Siya mitubag dili. Di, nangutana siya, unya mingon siya kanila, kinsa man lagi, kinsa ka man lagi. Kung ani kami, aron adunay among ikatubag sa mga nanagsugo ka na mo. Unsa may imong ikasulti bahin sa imong kaugalingon. Amo nang wala siya ilhi. Gusto mo ikasulti kinsa ka, ingon ron po siya diri pagtubag. Ako mao ang tingog sa magasinggit diha sa mga awaaw. Tulera ninyo ang dalan sa Ginoo, sumala sa giingon ni propeta Isaias. Nang kaya man magsulti ang Dios na si Juan gisulti raman ni Isaias diha na magpadala siya manulunda aron maguna sa iyang diha sa mga awaaw. Wa man gisulti nga si Elias siya, si Juan siya.
mao nga wala mailhi. Wala mailhi sa mga tao kung kinsa gid si Juan. Karon atong pangutanon si Jesucristo kung kinsa si unsay ang ikasulti mahitungod kang Juan. No? Kaya ang tagna lagi dito ipadala si Elias. Munay tagna, munay saad nga ipadala gyud si Elias. Atong pangutanon si Jesucristo unsay ikasulti ni Juan. Dito sa Matthew 10. Matthew 17, 10. Now ha, o gipangutana siya sa mga tinun-an nga nag-ingon. Nan nganong magaingon man ang mga iskriba nga si Elias kinahanglan kuno nga muuna usa sa pag-anhi. Kaya kung sa ganito ay maguna, si Elias kadili pa ang Ginoo. Munang bisan gani ang mga apostol niya, gaduha-duha. Sa lagtugi nila dito sa sinagoga, magduha-duha kung si ang mga apostol magduo kay ang katarungan sa mga Sadusyo, mga Parisyo, Eskriba, ayun man na sila nga, si Elias din ang maguna. Kung kanang inyong Pangulo, mo na yung Misayas, mo na yung Kristo, asa na Elias? Asa man si Elias to? Itsa man si Elias? Na si Elias na maguna. Kailangan maguna ng iyong Pangulo, mo na yung Kristo niyo. Na si Elias may maguna karon, asa man si Elias? O nang ipamutana si Jesus sa mga tinun-an niya. Ang sa diri, o ipamutana siya sa mga tinun-an na nanag-ingon. Nganong magaingon man ang mga iskriba na si Elias kinahanglan kuno na muuna usa sa pag-anhi. Unsa may tubag ni Jesus? Ato ipadayon sa 11. O kanila mitubag siya nga nag-ingon, tinuod nga si Elias kinahanglan mag-anhi. O igapahipuli niya ang tanang mga butang. No? 12. Apan sultihan ko kamo nga si Elias nahianhi na. Kita mo? Sultihan ko kamo nga si Elias nahianhi na o wala sila makailah kaniya. Niabot na si Elias, matod pa ni Jesus. Niabot na si Elias, walang siya maigi. Nila. Dili kay atong tuison, o man yun, yun lagi nga, di ka mo tuog na inkarnisyon, panitaan mo ginato nagdikil, sa unang kami pagtabon. Kaya di man ka mo tuog na inkarnisyon. Kung pananglit, sama sa mga pitipinde, kanang Katoliko, di sila ginutuog na inkarnisyon. Pagbasa nila labi na sa ilang Bible nga, naigamay diferensya. Pagbasa nila ang ilang panitao na usaon na nga, di may mong tinuod. No? Usaon nga, di may mong tinuod. Kaya di magiging mutuo nga, na-reincarnation, di. Mangita agad sila, usaon na pagbuba, usaon na pag-tulis. Pero panangli, kung mudaog sila sa katarungan, pildi magyapon sila sa Ginoo. Una nga, kamatayon na pagkahutak nila sa material o sa espiritu. Kamatayo ay ilang sa buwan. Ay dili ba kamaturan ba ng pangita? Dapat pag ingon ani, checking na to. Ilang i-checking sa kanila tinuod ano? Sa kanila tinuod ni Isaya. Ay ilan ni mo dayon. Kung dili si Juan si Elias, kinsa man ang Juan, kinsa man ang Elias ang ipasabot ni Juan na siya niabot na pero wala maili. Ha? Kung dili to siya si Juan, kinsa man si Elias nagipasabot ni Jesus sa wala maili. Kaya mo man sa dili, apan sultihan ko kamo na si Elias nahianhi na apan sila wala makaila kaniya. Laro na si Elias niabot yun, wala maili. Karon kay di man dahil si Juan, kinsa man si Elias na wala maili dito. Tuhan ko silang niabot. Jesus ra Juan.
Unya dili manulunda raman o ang ipadala maguna niya. Then sa laing propeta si Elias man ang maguna sa Ginoo. Busa diha sa pag-ingon ni Jesucristo, sultihan ko kamo nga si Elias nahian-hina. O wala sila apan sila wala makaila kaniya. Kinsa man ang ipasabot ni Hesus nga niabot na Elias, kinsa man nga niabot man gid si Elias, si Hesus at kung pasultiyon may kumpulitan ko. Klaro kayo nga ang ipasabot ato mo si Juan mo nang nasabtan sa mga apostoles. Basahan ra nato padayon, no? Padayon nato basa. Hinunua ilang gibuhatan siya sumala sa ilang gusto. O di ba gibuhatan yun? Gibuhatan siya si Elias sumala sa ilang gusto. Kung sa ilang gibuhat ni Juan, giputlag ulo. Ha? Gibato, parehan kang Jesucristo. Dahil sunod. Dayon. Sa mga kaagi ang anak sa tao, kinsa ni? Si Jesucristo. Magaantos diha sa ilang mga kamot. Buti pasabot na kung kapatay ni Elias, kapatay ni Juan, mura po yung patay ni Jesus. Kaya kinsa na ito? Kinsa may ipatay nga sama ni Jesus na iputag ulo. Pagkadako di kayong salak sa mga siit din. Dako di kayong salak nila yun. Tanawa ha, ang sa'y sunod, basa ako na budrisi. Kung ang mga tinunan, apostoles, nakasabot nga nagsulti siya kanila, may tungod kang Juan na Bautista. Nakasabot ang mga apostoles nga diha sa pag-ingon ni Jesus apan sulti